Yung mga bay mo nitong update sa Yamaha RXG 100 limited edition ni sa mga bay. Kani yung oil goods pa nang oilan na nako tanang bolt dayan yung carb gitanggal na ako kay para limpyuhan. Spark plug natanggal na po nako. Yang shock, legendary shock. Iuwilan ako mga bay. Mag sa reader akong gitaod. Kompleto pa ni siya mga wire mga bay. Napay ignition coil, yung mga linya, stator. Kani siya platino drive di siya mga bay. So ato ni siya i-convert og CDI in Japan. So sprocket, kompleto pang sprocket mga bay. So yung rear shock akong gibutang ang oil para nga medyo mo hayag-hayag gamay. So, abang-abang ta ni mga bay sa pag-convert na to og CDI para maka-under. Naman siya kuryente mo gawas pero dili siya ka-under tungod kay mawala-wala iyang kuryente gitisting-tisting naman nig crank. So kaning mga Yamaha gid mga bay, legendary Japan gid ni siya ngano. Ang kayong kog Japan kini siya nga crank sa kuaning Mio Sporty parehas lag thread sulod ra kaayo. So pag mapaandar na nato ni mga bay ato dining limpyuhan ang makina to ning pasinaw no kaandar gid tani kung di lang magpalong-palong ang platino lisod na kaayo tanuhon ang platino mga bay muna nga to na lang i-convert sa largo. Ang nakadabis ni mga bay sa tambutso niya is kita niyo na big elbow siya daan. So dili siya parehatong uban niya dagko kay burop dire limited edition gid siya gipagawas mga bay kay ang gigawas ani nga race kay kato namang dagko kay dire. So kini siya og mapaandar ako ni pohon magpabuhat og elbow nga inani gyud kadako yanik style then dito atong taoran siya og gitawag og power pipe. So katong power pipe na to dili na to gamiton mga bay. So kining swing arm ilisan nato ni baguhan tanig swing arm nga nindot. Or depende sa klase mga bay kung makailis bataan eh. Depende kung kaya ba nato ilisan. Kung dili kinin lang atong i-upgrade. I-plus na lang nato ni. Pasumpayan lang nato ni mga bay. Pwede rin magyapon. Mutrabaho gyapon si Sir John dito sa ilaha katong maghimog elbow o plus nga swing arm. So kini basing ma-revive pa nato ni kay magligon yun yung klase nga mga swing arm mga bayo. So kaniyang body depende na sa diskarte na ko ani mga bay kung unsay gyud madaganan ani. So depende sa plano ani basta kay ang harness ani akong gibiliban kompleto pa wala pa na nga diferensya mga bay way nga putol. So good may gani di ipusan man sa akong papa dito sa bodega mga bay. So may gani okay pa sa yung mga lako kani yung gibiliban no iyang manubila dugay na kay ni pero tanawa wajig ka og taya. So di clutch ni siya mga bay ha di clutch ni siya naputol lang ang clutch niya diraw putulo. So kita na to ni sa gi andar ni mga bay. So ato lang gini siyang hulat-hulaton kung maabot ato ko ang convert sa CDI mga bay. So tanawan nyo ni mga bay kung asa ni gikan ako gikuha nga motor kung asa ni gikan dito sa bodega. So let's go. Yamaha ta. So let's go kita karon. Kita ka Andre dito sa bodega. Video lahi kayo. Atong ligid dito. Atong ligid para makatulog sa kadagan. Mane. Rescue to, rescue ta. Loy na kini siya mga bay kay limited edition na kini siya ng klase ng motor. Complete edition pa na pagikadina. Kasi doon sa dire sa video ay nga minus mo kayo. Oh, kompleto pa ni na ikadina. Ay abi na ko imong naong repermente ag videohon. Kompleto pa ni na pay sid, na pay kani mo andar pag ini pandaron gyud nato. Testingan nato ni pandar mo kan pa man ni pero ang crank lang ani may problema lay kay wala na siya crank. Mo na issue na mo to na kaning carburetor. Igamit idol sa ningkab idol bud ba na begin ni mga kadaot eh kaning karburador mga bay yung function pa ni napag spark plug oh kaning mga harness niya ni napado ni wiring ng papa sa ato ni siyang pabarugon paura
Video. Haba na nag-agi bintana. Agay kabuan. Nah. Wala natin yung wala, matuyok pa gido. Tuyok pa. Pawakan ni oil. Lamrang na pa yung oil. Gwapo pag oil eh. Napagidi oil mga bayo. Gwapo pag oil. Oil bagay siya ba eh. Tanda sa kuko. Atsada pa kay oil eh. Ibago binagipatin sa oil papa. Ito niya agi niya. Ipaayo niya ninyo. Ano na paandar. Pisting o tulak kung mo. Ito pa ba mga piston ani. So ako siyang ikambyada. O tinta. Di-clutch man pa no? Di-clutch siya. Lima lang wala ng table. Pag mao ni ang clutch niya. Kani o. Pag mao ni. Kani mao ni diri ang clutch pa no? Mao ni. Ito testing kung makadungog pa batag tingog sa tambutso kagulhol be. Ito lak be. Oh, madungog yung tiyong stambutso. Kadol stambutsohan. Oh, kawi ka na.